Kakang Mapasalamaton ang kabatanunan sa Barangay 27-C Leon Garcia Agdowning Dakbayan atul sa gipahigayong Oplan Pinaskuhan sa Kabataan sa DX DC 621 Armen Davao subay sa pagselebrar sa National Children's Month. Mga padula ug pahalipay gitunol sa Team RMN ganinang alas 7 ngadto alas 9 sa buntag lakip na ang pagpanghatag og grocery ug souvenir items alang sa mga ginikanan nga labing gikalipay sa mga residente sa maong lugar. Sa interview ni Radjuman Michel Meralgave kang Arnulfo Cabreros usa ka amahan, miingon kini nga mahinungdanon gayod nga adunay husto nga pagdisiplina ngadto sa mga anak aron dili kini modako nga walay batasan. Sa lain pang interview ni Radjuman Michel sa usa ka ginikanan, misulti usab kini nga ang husto nga pagpangga sa usa ka anak mao ang paghatag sa panginahanglan niini sama sa husto nga pagkaon, panimalay ingon man pag-eskwela ug labi na ang gugma. Karong tuiga ang tema sa maong selebrasyon mao ang isulong, tamang pag-aaruga para sa lahat ng bata. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko Radjuman Renz Barbarona, Tatak RMN.